Nagkanayon si Cebu City Mayor Michael Rama kinsa chairman sa Sinulog Foundation Incorporated nga ilang kanselahon ang street dancing o parade sa Sinulog Festival route kung magpabilin gihapon nga bati ang panahon. Sulti ni Mayor nga mamahimong makasayaw ang mga contingent sa gym sa Sawang Calero, San Nicolas ug Tinago, lakip na sa Cebu Coliseum ug ang mga judge na maoy moadto sa mga barangay gym aron hukman ang mga partisipante. Gawa sa pag-usab sa dagan sa street parade, butyag ni acting Cebu Coast Guard Station Commander Rodolfo Villajuan nga dili sad sila magduha-duha pagrekomendar nga kanselahon ang fluvial procession kung ilang makita nga dagko gihapon ang bawod sa ruta nga agian sa Galyon gikan sa Uwan Wharf ngadto sa Dakbayan sa Sugbo.